Ayan, good morning mga kandos bolanos. Nari tayo deliver, no? Tara. Kay. Lagi? Hindi ka na. Oo. Natay deliver mga kandos bolanos, no? Dagkong isda na po ni. Barilis. Ha? Oh, pundor na. Pagyan, kadina bigla ka kilo na kay kapi ha. Bukod mo ng kilo pa ng pagawang barili pa. Kuntay sa mga bata. Nakasabot na tagal po. Ilahari. Timbangan na ng guwan. Tangigi. Dede malasugi. Oh. Oh, tisoy. Ha? Na? Oh, tanaw ko no. Uy, pala ubra na. Uy, sobra mo na 46. Oye, control dale. Ayaw ba, 45 na namin sobra ay kayo. 45. Sobra kayo. Ay, notebook 10. Notebook. 45 kilo. Bye. Ay, kadina bigyan. Ay. Ay. Pila to? 45 kilo. Ilang kilo kadina? Kisa mo to ka? Yun na, usar. Ilang ka kilo? Upat. Dili upat ka ma-release. Ilang kilo na ang katinida to? Tinida. Katinida. Karang kita na lang kay Chico. Mo ni malasuge. Gani. Ilan mo to? Bapa kita. Bapa ka dyan ha. Damo pa ni kita lang ta. Tara. Bapa. 34. Ilang. 35 na. Pili na ka, sir. Ha? Ako eh. 35 no? Ilang kadina ni? 35. Upat na, upat. Release. Barilis. May panilis. Son. Kamana, son. Puro tayo mo ha? Lani. Kalani. Sigurado ko na lang makita sa mga Ito na. 25. 24 media rin. 24 media. 25 media. 25 media. Kitsa ni. Lali daw. Lani, okay. Ako may nganaw nito nga na. Nek, tuliw ko nun, Nek. Isa ko nung lani, Nek. Ilangan. Light 5. 25. Dagko kayong mga isda mga kandos bolanos, no? Wala lagi. Dagkong isda mga kandos bolanos. Oh, Oy, Kapitan Badoy. Oh. Yeah. Yeah.
Pati niya, project sa mga istorya, kaya unahon sa lang islani din. Oh. Kaya asun kami niya din. Sara, maduga. Wala. Wala rin sara. Wala. Ay, dito siya. Ako lang kami. Wala, foto sa kumara. Busy kayo mga kahandos wala na sino. Balasog yun po do. Ha? Ikaw lagi ni, sa gilid na. Grabe. Lali ni. Lani. Kasanay. Maglabi pati bay panong basno mahalang do sa dahinang ko pangangay dayang takalupay no tunggal sa kaya kalasahan ko maglabi pati Jason. Usap na. Containers mo na. Wala. Wala, bikin kayo. 41. 40. Ha? Oh, 41. Pila? 41? Sige. 40. Wala lagi. Dito na nila. Mga lang ko natin. Dito na nila. Nagubot mga kandos bulanos. Dagto kay isda. Oh. Benar ba yung bagyo? Karupot. Oh. Bagyo. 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 Lol, dito. Puno dito. Oh. Dito. 24. Mana? 24. Okay. 19 po, ano 19 po, sabi po niya. Mahal kayo kay kinagmay nagkuha mga bangka tayo na lima, unom. Ha? Tagpo kayo mga bangka. Manay. Video mo. Oh, tubang mo nimo. Oh, video. Tubang mo. Benar ba yung bagyo na? Tao, libong pa po kadahan. Oh. Ay, 24. 24 kilo. 24. Ah, 40 din. Ano? Okay, mas all right. Ano, padaki.